Nindot kayo hunaon, kung lunlun na lang kalipay, lunlun na lang nakalinaw, walay problema, walay kasakit, walay mga pagsulay, ubisan pa mga kabugaton. Pero di man nato gusto, masinati nato ng mga butanga kay naaman ta diri sa kalibutan. Pasabot, temporary ra gyud ta diri. Ayaw kalimot na naay eternal nagiandam ang Ginoo alang kanato. Kung ikaw nag-alaga diha kaniya, giandam niya ang iyang ginharian para kanimo. Pero kung imong talikdan ang pag-alagad sa Ginoo, pinaagi kang Hesukristo, dili nimo maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Hinoon maangkon nimo ang kalaglagan. Busayaw kalimot na bisan maimo man ang tanang butang, pero kung wala kay relasyon diha sa atong buhi na Dios, kawang lamang ang tanan. Busa, alagad, ug padayon sa pagsimba diha kaniya. Amen.